Sentro sa pagsaulog sa Farmers and Fisherfolks Month karong bulan sa Mayo 2025 ang mahinungdanong kontribusyon sa mga mag-uma sa padayon nga pag-uswag sa takbayan sa Kidapawan. Nga dunay temang magsasaka at mangingisda ang inyong kasipagan katuwang sa pag-unlad ng Kidapawan. Plastada na ang lain-laing mga aktibidad sa selebrasyon nga giorganisa sa LGU Kidapawan sa pagpanguna sa City Agriculture's Office. Sama sa landscaping contest, agricultural product display, PCIC registration, coffee forum and competition, bee farming information and dissemination, ug search for outstanding farmer 2025. Din highlight selebrasyon ang gikahinaman nga Sugba sa Dalan. Giila sa LGU Kidapawan ang mga mag-uma ug mangisa sa dakbayan nga dakong tabang seguridad sa pagkaon ingon man sa dagang economic activities sa syudad. Daizan Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe!